Sang tahun. Terdim lagi. Iya, buang ya. Daghan ko rin kwarta. Kuri-kurian. Istia. Kwarta. Baik. Yang dia mau baik. Baik, putang at kwarta na baby. 1,000 lang baby. Ano sound? Ano sa may problema day? Tawa lagi, hindi mas balay nga. 1,000 lang baby. Oo, Ha? kunin mo. So, nagkaon mo na Korean no? Nagkaon ng Korean? Bay, lahi pa yato bay ba? Mag-ikaw na lagit anak ko sa imo bay. Hindi ko Sige. sumbong bay. Pila mo na yung panguman? Sekarang puro lagi bay. Sa kalipa? Ano dito sa spinal? Nakaw na tayo! Pisti niya ito. Kaon! Kasi kuwan pa ito eh. Kasi mo, sa asa din mo. Wa, kaon na!